karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Ano ba? Oh, naunsa na sila? Ano ba nangyari dito? Susiyo na to. Ay! Nga naon ko sa kita mo din eh. Ma'am! Tanawang Buddha sa manikin! Oh, dili. Kisa mo ni taon ta pala sa nagbuling-buling upuan ng puting nga Buddha! Rodel ang Buddha. Dinhi ka lang. Madam, naunsa mo ng Buddha ni mo? Naman ay murag dugo sa dugan. Murag nagisabligan. Kinsa man itong salpahisa ang bikupa sa kong Buddha. Oh, saan naman tao? Ma'am? Ngano? Oh, dili. Ma'am, mao ka na mahitabo ni mo. Ikaw ba'y nagbuling-buling o puwaan ng akong Buddha, Annalisa? Ma'am, diliin taon, oy! Oh, ma'am, dugo man ang puwa sa Buddha. Kinsa nagbutang anak? Kinsa nagbutang anak? Ma'am, basin doon na yung misudi ni. Nga, miihaw sa baboy. Alihog! Punungaw na ninyo kanang inyong gitrabaho. Ano man sa sunod, ha? May pangutana lang ko ninyo. Unsa man na, sir? 15 nagbutang og dugo sa Buddha ni Sabrina. Ay, ala, Buddha, may dugo. Sus, kakuyaw ko lang ng balita, Sir Rodel. Badyos man yung tao na, uy, laliman ka. Ugma na ang iyong kasal, unya. Naguba ang Buddha. Doon na ba'y usa ninyo nga nagbiduang sa Buddha ni Sabrina? Ay, wataw sir, ay, ano ako mataw na buhat ko daw, ay. Bitaw, Sir Rodel. Unsa may makuha nila, sir, kung butangan nila dugo ang Buddha? Pero may dugo ang Buddha. Ug dili mo abot ang dugo dito kun way magda. Mausad, sir. Pero ang pangutana, kung kinsa? Unsa malay akong isulom sa kong kasal, ugma. Oh no. Kada ko ba problema ni Miss? Iyon ang pamaagi. Oh, pamaagi ni Kinsa, Annalisa. Sa tao nga di gusto mahinayon ng inyong kasal ni Sir Rodel, Ma'am Sabrina. Pero Kinsa man siya? May ginadahan ka ba? Ha? Nakatago siya maayo sa kangit-ngit, ma'am. O dili mo siya mailhan sa ordinaryong pagtanaw lang. Unsay nahitabo din he? Oh. Ngano nagkagubot ka mo din he? Dili! Naunsa man ka ng akong Buddha? Anong nabuling man ka na? Unsaon naman lang ni karon, tita? Doon na dili gusto mahinayon ng inyong kasal ni Sir Rodel, Ma'am Sabrina. O kinsa maning demonyo ha, Annalisa? Naaras palibot ang kontrabida, madam. Nagtago sa buotang panagway. Unsa? Sabrina, way may angkon sa mga tao nga naas gawas nga misud sila dinhi aron sa pagsablig og dugo sa imong Buddha, Sabrina. Naaras siya sa palibot. Annalisa, Kinsa man ni siya ang imong pagtuuha, Annalisa? Ang aninos kangit-ngit. Unsa? Annalisa, sige na, pahuhay na. Okay na ako, Ma'am Sabrina. Gusto lang ko nga pamantayan ti ka kanunay hangtod ugma, Ma'am. Oh, okay raw. Wala'y problema na ako. Ma'am, please. Bisan karon lang gabi una nga bantayan ti ka. Sige. Ikaw, dali na. Ubani ko sa kong kwarto. O kamo, pahuway na lang mo diha. Sa kaadlaw na to magsugod og makeup. Ha? Sugataon niya ang pari nga mukasal ninyo, Rodel. nagkasulti na mi sa phone, ma. Mulahos na mi sa simbahan ni Sabrina. Og adto na sa simbahan mo lahos ang akong mga imbitado, tita. Oh, okay. Pero ang problema, mao ang Buddha. Wa kanay Buddha, Sabrina. Muna na akong problema karon.
asa ko og Buda nga ikasulob. Ay, ako libala na, madam. Ako na. Tita, may nahuna-hunaan kang Buda? Oh, ang Buda sa imong kaliwatan. Ang unang gikasal ni ining baya. Si Marela. Unsa? Dali na, Annalisa. Uban ni ako sa kong kwarto. Mangukay kita sa akong aparador. Oh, ngano miungot ka man diha? Dali na. Oo, madam. Sabrina, ihatod ko na ikaw sa mong kwarto. Oh, sige, Rodel. Ablihi ang aparador pinaagi ni ining yawi. Annalisa. Oh, Madam Mercy. Hinaya sa pag-able. Aron dili matugaw ang ubang mga sinina. Ha? Matugaw ang ubang sinina? Gihapdi ko kanag maayo ang mga butang sa sud ni anang maong aparador, Annalisa. Madam. Sa pabay giungutan nimo diha. Pablihin na ka ng karaang aparador. Aron nga makapilit na kita og buda nga isulob ni Sabrina ug mang adlaw. Oh, madam. Tanawa ang mga nagbitay sa hangir. Kadaghan kong Buda ini, madam. Kuha ka ng naa sa unang hangir. Oh, naunsa ka ba, Annalisa? Anong natiurok man ka diha? Dadaan na dire ka ng Buda nga gikuha nimo. Oh, madam. Oh! Ano bang ka? Anong gilamba man imong siradura sa aparador? Wa man, madam. Oh, unsa man? May nakita ka ba, Annalisa? Wa man, madam. Wa ko'y nakita. Pero may nabati ka. Oh, Unsay nabati nimo, Annalisa? hilaksaw sa kababay, madam. Babae? Naghilak? Oh, madam. Kinsa ang maong babae? Kang kinsang tingog ang imong nabati. Kang kinsang tingog! Wa na ko maklaro, pero murag Murag unsa? tingog ni Adela. Oh, si Adela? Sorry sa naitabo sa imong buta. Nga naman ni Rodel. Ha? Nganong mura man og dunay gusto mo babag sa tong kasal? Sabrina? Ayaw pagsultian na. Pero mao nang akong gibati, Rodel. Dadaha ka tingali sa gisulti ni Annalisa. Ambot. Basta gibati lang nako. Ang may hugaw-hugaw sa akong Buda para ugma. Klaro kaayo nga way gusto nga makasalta. Dili na mapugngan ang atong kasal, Sabrina. Sud lang. Ma'am, niya na ang Buda. Ibutang na sa akong kama, Annalisa. Ni Ara, ma'am. Nga naman ka. Nagkurog man ang imong kamot. May gikadlukan ka ba, Annalisa? Luspad kay imong naong. Klaro kaayo magikahadlukan ka. Wa man, ma'am. Sir, niya na imong Buda, ma'am. Dagang Buda ang aparador ni Madam Mercy. Ikaw ba ang mipili anang maong Buda, Annalisa? Dili, sir. Si Madam Mercy ang mipili, ana. Sige ko no. Bukharan ng maong Buda ibabaw sa kama, Annalisa. Palihog. Naana, ma'am. Rodel, dili ko mosulob ang maong Buda ugma sa tong kasal.
Sabrina, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!